Tanang katawhan pamakpakamo, singgit sa kalipay ngadto sa Dios. Siya lamang ang takos kahadlukan, ang hari sa tibuok kalibutan. Alirungan ta ang trono sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Uban sa tingog sa trompeta, daygunta, o daygunta, kay hari siya, hari siya. Sa ngalan sa mahanog sanakog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaosab kanin. Niining ikakatlo ag upat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon sa pagsirado nato sa liturgical season, karong Dominguha gisaulog nato ang solemnidad sa Kristo Hari, Christ the King. Niining atong santos nga misa uban sa atong mga katuyuan ug intensyon sa atong pagpasalamat sa Dios, atong bag-uhon ang atong kaugalingon nga si Kristo raunta maoy maghari sa atong kinabuhi. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaut, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy ikami, ikaw nagalingkod sa too sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo.
uban sa Espiritu Santo, diha sa hihimaya sa Dios Amahan. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan ug gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Jesu-Kristo, ang hari sa kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa himong himaya ug sa walay hunong magaday kanihimo. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa gano'n basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, ug giingnan nila siya. Kami imo mga kadugo, sa nangaging mga panahon, nga si Saul maoy among hari. Ikaw ang nangulo kanamo, ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelyeta, ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David, didto sa Hebron. Ug nakigsabot siya kanila atubangan sa Ginoo. Ug gidihugan nila si David nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami, sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako, ngagiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo.
sumala sa kasuguan alang sa Israel. Aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabaro ang mga lingkuranan sa hukmana. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaniyong tako sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato og napasaylo sa atong mga sala. Si Kristo maong makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak og labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak bagupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios, busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin yu ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kani. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug nag-ingon, giluwas niya ang uban. Paluwas sa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila ug gitunulan siya bino ug miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining mosunod,
Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw man ang Mesiyas? Luwas sa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dunay usa ka sugilanon nga gisaysay ni Father Jerry Urbos nga usa ka adlaw ni ana dunay usa ka babay nga tigulang nga nanawag kaniya kay buot siya makikita ug muduaw kang Father Jerry. Si Father Jerry mihatag siya sa direction ug instruction kung unsaon niya pag-abot ngadto sa lugar nga iyang gibutangan. Miingon si Father Jerry nga dili ka makamiss sa akong gibutangan karon kay ang Christ the King afterman sa St. Luke's Hospital. Pero ni adtong buntaga wala mipakita ang maong babay. But later in the afternoon nanawag balik ang maong babay sa telepono. Gikapoy na discourage. Father, asa man na ang imong gibutangan? Where is Christ the King? Kay miagi na mi sa St. Luke's Hospital. Nakaagi na sad mi sa Burger King, sa Tapa King, sa Chow King, but there is no Christ the King. Nahimuot si Father Jerry nga miingon sa maong babae, Lola, do not be discouraged. Just keep on walking. Keep on searching. For soon you will see Christ the King. Seminary. Mga igsoon, karong Dominguha, gisaulog nato ang solemnidad sa Kristo Hari, Christ the King. Kung nakabantay mo niining pipila ka mga Domingo nga milabay, gani sa atong mga pagbasa during weekdays, naghisgot kini bahin sa katapusang mga butang. Naghisgot sa agalon nga mibalik ug nangayo og husay ug kwenta ngadto sa iyang mga piniyalan ug sulugoon. Kay karong Dominguha, ato namang gisiraduan ang liturhikanhong pamalandong sa simbahan. Ang bulan usab sa Nobyembre, naghisgot usab sa mga katapusang mga butang. Diin apil sa atong pamalandong ang atong mga mahal sa kinabuhi nga mipahulay na niining kinabuhia. Kita lumalabay lamang, ang tanan matapos ug mahanaw. But what consoles us that even the end of times will come? Dili man ang kamatayon, maoy katapusan nga muhukom kanato. Ug karong Dominguha, makahupay sa atong pagtuo, because everything will pass away. Apan sa katapusan, si Kristo maoy magpabilin. Si Kristo maoy maghari. Kay ang iyang paghari would stretch forth, being the Alpha, the beginning, ug siya musab ang katapusan, the Omega that would last. Pero kung maghisgot ta og paghari nga maoy tema karong Dominguha, unsa may kasagaran nga mosulod sa atong hunahuna kung maghisgot tag hari? Siguro ang hari nga mosulod sa atong alimpatakan mao ang tao nga
adunahan nga nagsulob og korona, dunay talagsaon nga bahandi ug salapi nga dili maihap. Ang usa ka hari, duna siya'y mga ulipon ug alipores nga naglibot kaniya. Ang hari, dunay kalibutanong gahom ug influensya. Mauni kasagaran ang musulod sa atong hunahuna kung maghisgotag hari. No wonder, mauna nga kung maghisgota og hari, we resist the idea of someone ruling over us. Kay ato mandayong mahuna-huna nga kung dunay maghari, maybe it would violate my freedom and it would curtail my free will. Di taganahan nga dunay maghari, magbuot-buot sa atong kinabuhi. And so we resist the idea of kingship in our life. Pero ang atong mga pagbasa karong Domingguha, makapagiya nato kung unsa ang paghari nga giawhag sa Ginoo alang sa tagsa-tagsa kanato. Diha sa unang pagbasa, atong nadungog, a curious episode sa kinabuhi sa katawhan sa Israel. Kay ang mga kadagkuan sa komunidad, miadto kang David aron paghangyo kaniya nga harian sila. That David would rule over them to be their king. Pero duha ka rason ang ilang gihatag nganong buot sila nga si David maoy maghari kanila. Una, he was their protector. Siya maoy nanalipod kanila sa dihang gihulga ang katawhan sa Israel batok sa mga Pilistihanon nga gidumala usab sa ilang champion nga si Goliath. Si David maoy nanalipod kanila. Ikaduha, si David usab samag usa ka magbalantay. Ang magbalantay maoy manalipod apan usab muhatag og kinabuhi sa katawhan nga gipiyal kaniya. Ug sa ebanghelyo nga atong nadungog, nagsaulog tag Kristo hari, but surprisingly ang hari nga atong gisaulog karon nagantos man, gibugal-bugalan, gibiay-biay, kay si Kristo sa ebanghelyo karon anaaman sa krus, nagantos, nagtinga sa kamatayon. No? Murag sukwahi sa atong gisaulog, Kristo hari, apan nagantos ang Ginoo sa ebanghelyo, wa baka nasayop ang pahiluna sa atong kasaulugan karon. Mga igsuon, ingani ang imahen sa pagkahari nga giawhag sa Ginoo alang sa tagsa-tagsa kanato. Nga ang pagkahari di ay ni Kristo, dili di ay that He would violate our freedom. Nga dili na ta mahimong magawsanon. Nga si Kristo maghimo kanatong iyang mga ulipon. No. Kundili ang paghari nga giawhag sa Ginoo alang kanato mao ang paghari sa iyang pasaylo sama sa iyang gihatag sa kawatan. Ang paghari nga iyang giawhag kanato paghari diha sa kaluoy bisan pa man sa mga higayon nga kita mitalikod kaniya. Ug ang paghari nga buot ihatag sa Ginoo alang kanato sama kang David, which is but a prefiguration of the kingship that they would receive. Usa ka magbalantay nga manalipod kanato. Mao na mga igsuon niining atong kasaulugan sa Kristo hari, ang atong mga pagbasa nagpahinumdum usab kanato nga nindot nga karong Domingguha ato usab nga susihon in an honest way
sa pagpangutana sa atong kaugalingon. Kinsa man or unsa kaha ang mga naghari sa akong kinabuhi? The answer could be a person nga maoy naghari sa imong kinabuhi karon. The answer could be a thing, usa ka butang. The answer kung kinsa ang naghari sa atong kinabuhi could be a particular situation diin nahiagom ka karon. No? While we want to appear nga magawsanon, perhaps sa pagpangutana kung kinsay naghari sa atong kaugalingon karon, atong masusi ug masuta nga kining naghari sa akong kinabuhi are actually the things, persons that are hindering me from being truly free. Kay sila man maoy naghari-hari, nagdumala sa akong kinabuhi karon. Importante ang pagpangutana, kinsa, unsa ang naghari sa atong kinabuhi karon nganuman? Because kung ang usa ka butang, ang usa ka tawo maoy naghari sa atong kinabuhi, sila maoy nagkontrolar, sila maoy nagdiktar sa atong hunahuna, sa unsay sulod sa atong kasing-kasing, ug sila maoy mo influensya sa atong mga binuhatan. Kung ang naghari sa imong kasing-kasing, mga maayo ug dalaygon nga mga buhat, blessed are you. Apan kung ang naghari-hari sa atong kinabuhi karon is what is opposite to goodness, dakong dimalas, dakong trahedya, kung kini maoy nagdumala sa atong kaugalingon. Mga igsuon, sa atong pagpadayon ni ining atong santos nga misa karon, ang Ginoo mi pakita sa iyang kaugalingon ug nag-awhag sa paghari nganhi sa atong kinabuhi. And His kingship is not to subjugate and to dominate us, kundili sa paghatag sa iyang gugma. Ang paghari sa Ginoo is not to rule over us, kundili sa pagpangalagad, to serve. Not to command nga diktaranta, kundili ang paghari sa Ginoo mao ang pagpangita sa mga nahisalaag sama sa kawatan nga nahiuli ngadto sa Ginoo. Ato untang ablihan ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga siya unta maoy maghari sa atong kinabuhi. Dunay usa ka anecdote sa kinabuhi ni Santa Teresa of Avila nga tungod sa iyang kabalaan o daghan kaayong mga kalag nga nakabig ngadto sa Ginoo, nahulga na ang yawa. Mauto nga as a last resort, nagpakita ang yawa niya nga nakugang si Santa Teresa. Kinsagoy dili makugang kung ang yawa personified magpakita na nimo. Kinsa man dinhi nga nagpakita ng yawa ninyo, ing ana nagyud mo kabalaan nga na-threaten na ang yawa. Pero kung moingon ka nga nakakita na kas yawa, kay nimpuwa na na imong mata, lahi sa na, dili na mao. No? So going back ni Santa Teresa, nagpakita niyang dautan. Nahulga, nahadlok si Santa Teresita, pero sa kadaghang higayon nga mibisita niya ang yawa, wa na siya nahadlok, hangtod nga miingon ang dautan. Ikaw ba? Ang tanan imong gihatag sa Ginoo, bahin gug ko gamay ana? No? Gamay lang. Bahalag ihatag nimong tanan sa Ginoo. Kulit kaayo ang yawa. Sigig panghangyo, hangtod nga miingon si Santa Teresa, o sige, bahina na lang tika, kay kulit kaayo ka. Pero ing ani, maunay kondisyon.
Ang tanan nga anaa sa kong hunahuna, iya sa Ginoo. Ang tanan nga anaa sa akong baba ug mugawas niini, iya sa Ginoo. Ang tanan nga anaa sa sulod sa akong kasing-kasing, iya sa Ginoo. Ning reklamo na sa dangyawa, asa man akong bahin ana, ingon ka imo kong bahinan. O sige, ang tanan nga mugawas sa likod nako, imo ng tanan. Lakip na ng utot o lain pa nga mugawas sa akong likod. Mga igsuon, sa atong pagsaulog, karong Domingo ha, sa Kristo Hari, atong bag-uhon ang atong mga panaad ngadto sa Ginoo. Si Kristo unta mao'y maghari sa atong hunahuna, sa mga pulong nga mugawas sa atong mga baba. Si Kristo untay maghari sulod sa atong kasing-kasing. Kay kung ang Dios mao'y maghari sa atong kinabuhi, dili gyud ta makaako sa pagbuhat ug dautan, pagpanamastamas sa uban. Si Kristo unta mao'y magdumala sa tanan nato aron iya kita diha sa Ginoo. Si Kristo unta maghari dili lang sa unsay atong gituuhan, kundili labaw pa ni ana sa unsay atong gipuy-an. Aron dili lang nato matagamtam ang atong paboritong Burger King, ang tapsilog nga Tapa King, ug ang lamian nga Chowking, kundili si Kristo gayud ang maghari, kay siya man ang atong Christ the King. Amen. Palihog manindog ug atong bag-uhon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Sakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa itulo ka adlaw na banhaw, isa ka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangup kita ngadto sa Dios atong Amahan ang tinubdan sa tanang butang maayo, uban ang mapaubsanong kasing-kasing, pangayuon nato kaniya ang tanan nga atong gikinahanglan sa pag-ingon. Langit nung Amahan, muabot kanamo ang imong gingharian. Langit nung Amahan, muabot kanamo ang imong gingharian. Nga sa atong pagtuo diha ni Kristo, ang hari isipon natong mas bililhon ang mga butang sa gingharian sa Dios, labaw kay sa mga butang dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga sila nga naa sa mga gamhanan, maningkamot nga panalipdan ang mga katungod sa mga mamumuo, sa mga adunay kabilinggan, ug sa wala gipakatawo nga mga kabataan. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga sa kanunay tinguhaon nato ang pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang tanang masakiton og sila nga nanag-antos, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian.
nga ang tanang mga matuhuon nga mihalina makaambit sa kinabuhing tunhay didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nangitnong amahan, sudo nga kaming imong mga alagad, ug patalinghugi kining among mga pag-ampo nga among gipadangat uban ang pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Diutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing kasing. Diutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing kasing. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa misa. Pinaagi ni ini ang katawhan giuli ni Kristo nga naha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaos sab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan, si Kristo imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nga naha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuuran ug kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug grasya, ang gingharian sa katarong, gugma ug kalinaw. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa awit sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daikon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga diha kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, magdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kani. Ipakita ta ang pag-iniksunay. Cordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga
salat sa kalibutan. Kaloy ikami, atagi kami sa kalinaw. Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang imo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sundon ko, ipakita ko, daygon ka Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Akong Dios, O Jesus, ang akong manunubos, giluwas mo ako, o gipanggao. Daygon ka Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Hari ko, igsoon ko, kanunay nga kauban ko, amahan ug anak ug espiritu. Daygon ka Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kaayo,
angay kang pasalamatan. Duyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo ang himaya mo. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo, ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo. Dada kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Pahibalo, una, mao kini ang mga nadawat sa box piso sa Caritas, November 13 to November 20, 9,137 pesos. Ikaduha, nagpadayon ang Novena Mass in honor of Our Lady of the Miraculous Medal, matag alas 5:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass karong November 27 sa alas 5:30 sa hapon, ug gisunod ang prosesyon. Ikatulo, ang atong obispo Alberto nag-auhag kanatong tanan alang sa usa ka panagtigong nga ginganlan og supak sugboanong pakigbisog kontra corruption. Kini usa ka prayer and peace assembly batok sa corruption nga nahitabo og padayon nga nahitabo sa atong nasod. Pagasugdan ang maong kalihukan pinaagi sa usa ka santos nga misa uban sa atong arsobispo sa alas 2:30 sa hapon dito sa Basilica del Santo Niño. Human sa misa, isunod ang usa ka multi-sectoral march alang sa malinawon nga protesta batok sa korupsyon. Pagasugdan ang march from the Pilgrim Center sa Basilica padulong sa Fuente Osmeña Circle. Diin adunay mga pag-ampo o mga mensahe nga ipadangat. Giawhag kitang tanan sa pagsalmot niini, mga parokyano, lakip ang mga religious organization o lay movements. Additional reminders sa maong kalihukan, sa mga mutambong magsulog kita og bisti nga puti, magdala og kandila o mga identification banners nga hinimo sa kartolina. Kini maong kalihukan may tabo karong Nobyembre 30, 2025, unang Domingo sa Adbiento. Ikaapat, karong November 29 sa alas 4:30 sa hapon, magsugod ang unang adlaw sa Immaculate Conception sa matag Lunes hangtod Biyernes o Domingo sa alas 5:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass sa Ulugon sa December 8, 5:30 p.m. o gisunodayon ang prosesyon. Sa katapusan, aron hapsay ang atong pagsimba o pagbisita dinhi sa atong gipahigugtan nga mga seguridad sa atong balay alampuanan. Adunay existing nga CCTV cameras sa sulod o gawas nga mga monitor sa mga kalihukan dinhi sa simbahan. Doon sa security group nga naa ka plain clothes nga atong gideploy alang sa kahapsay sa palibot. Makatabang usab nga kita mabanantayon kanunay og mo report any suspicious activity sa atong security personnel o diha sa atong opisina. Kung gusto ka mo masayod sa mga kalihukan sa atong parokya o sa unsang paagiha, ikaw makatabang makabisitaha ang atong parish office. Daghang salamat. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanin. Iduko ang inyong ulo aron pagdawat sa panalangin sa Dios. Ang inyong tubag. Amen. Ang Dios nga gamahanan sa tanan,
maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan, magbukbo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing muungod sa mga pulong sa Dios, maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Hikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayo ug matarong, matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios, ug mga himo kamo nga kauban ug manununod sa mga lumulupyo sa langit. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat.